Ako agyod nga ikumpisal nga sa dihang nahibalan ako nga moadto ko og Roma, ang ako ang nasa kong huna-huna dayon makaadto gyud sa Colosseum. Nganuman tungod kay niadtong pandemic, giganahan kay ko maglantaw sa mga gladiator movies o kinisiyang mga Vikings series. Mao na nga ang akong hunahuna nga kung moadto kay ko og Roma, usad gyud sa akong una gyud kay nga bisitahon mao ang Colosseum. Yes, hello children of God. Nandito tayo ngayon sa train ng Ostiense, dito papunta dito, and pupunta tayo ngayon sa Coliseum. This is my first time to go to Coliseum. Actually, nagtanong-tanong lang ako anong dapat gawin. And ang sabi sa akin ay I need to go to the metro. So, ang metro ang una nating pupuntahan. Usag yun sa mga nindot kaayo nga mga experiences, no, kung naaka dinhi sa Europe ang ilahang train system kay very efficient ang ilang train system. Mao nga kung bisag asa kanimo gustong moadto, musakay lang ka og train. Ug ang among SVD community duol ra pod sa train station. Mao na nga from the train station to another train station, dili gyud lisod para sa ako. Mao nga ang girumbo nako karong adlaw, mao ang Coliseum. Amazed yun kay ko samtang naglantaw ko sa Coliseum. Halos dili ko ka huna-huna ba nga naanak ko dinhi sa atubangan yun sa Coliseum. Ang Cebuano word yun ana kanang mahingangha gani kano kanang you're filled with awe. Grabe. Ang Coliseum dinhi sa Roma usag yun sa mga pinaka-popular nga mga tourist destinations o destinations pod sa mga pilgrims nga moanhi dinhi sa Roma. Ilado ning lugara isip kinadak-an nga amphitheater nga natukod panahon sa Roman Empire, o kini siya makapasulod og mga around 50,000 hangtod 80,000 ka mga tao. Wow! Kini nga istruktura mao ang sentro sa kalingawan sa mga Romano kaniadto kay dinhi man ginahimo ang mga gladiator fights. Dinhi ang mga gladiators mag-away batok sa usag-usa og batok pud sa mga mananap, ug kini ang mga kalihukan gihimo aron pagpasundayag sa abilidad, gahom ug kaisog sa mga Romano ug sa mga gladiators. Ang Coliseum sa Roma importante para sa mga Katoliko tungod kay kini usa ka simbolo sa mga sakripisyo ug pagtuo sa mga unang Kristiyanos. Sa panahon sa Roman Empire, ang Coliseum gigamit dili lamang sa mga gladiator games apan usab alang sa pagpatay sa mga Kristiyanos nga giisip nga mga kriminal tungod sa ilang pagtuo. Daghang mga Kristiyanos ang gipatay diha sa Coliseum pinaagi sa mga mananap o sa pagpakig-away batok sa mga gladiators, ug ang ilang kamatayon giisip usab isip usa ka sakripisyo alang sa ilang pagtuo. So mao nga ang Coliseum makita gyud nga usa ka dakong pamalandong alang sa mga Kristiyano sa pag-ila sa mga martir nga wala magduha-duha sa pag-atubang sa kamatayon alang sa ilang pagtuo. Kini nga lugara nahimo na pud ni siya nga usa ka pilgrim site alang sa mga Katoliko. Kung diin sama sa akong nakita naay mga daghan kayong mag-way of the cross palibot gyud sa Coliseum pagpahinumdom sa pag-antos ug kamatayon ni Hesukristo ug sa mga martir kaniadto. Mao nga kini nga lugar sa modernong panahon karon usa na ka pahinumdom kung diin ang mga Katoliko makapamalandong sa kagahapon sa simbahan ug sa mga nag-antos alang sa Kristohanong pagtuo.